Previously on 647. Ano sa bayhana? Hi, miss. Pagi lang ko. Hi, miss. Asa rin ka pa dong? Weirdo kay ka. Hi, nyalipay na ka. Hits na jud ko ha. Oy, time sa akong kartolina ni Lupad! Da, iinan dito kay butang na ng kartolina sa luyo. Bitaw na ko, di ba? Hindi mo ilim na ka. Fine. Kanang, pwede ta mag-storya gamay? I guess tinod ko din nilang gingon about sa mga gwapas ha. Lagi din sila sakit nga bungol sila. Oh, naanata. Salamat sa pag-hit siya. I hope nalingaw ra ka sa imuhang ride. Ikaw po thank you, no? Bitaw eh. Thank you. Peace ako. Take care, Mai. Tingog, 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 tingog. Feel na ko nindot yun akong adlaw today. Wa lagi siya. Wa ka to siya nasa mukha na ako. Wa siguro eh. Laban lang. Nana siguro to si Aaron eh. Yes! Nagid lagi si Harun. Hi! Good morning! Tara! Ay, kanang, di lang siguro kung muhits ni Moron, padung magkukupla sa independensya niya, murag, out of the way na sa nimo ba? Maikog sa siguro ko, no? Ay! Sakto magug kaayo kay adto masagug ko pa dong ron. Maski hindi good, ang importante ani kay magkuyog ta. Always. So unsa man? Let's go na? Sabo, uy. Kabaw mo kung di ka padung didto. Ay, nalagpog sa dong, okay ra bitaw. Mahal na ra ba kayong gas ron? Mahal na lagi ang gas, pero mas mahal man tika. Joke. Di ba ito na maong gingon? Abi pa lang, dali ra ko ma-fall. Oo, meaning mahal na sa dampliti. So ali na, save money with me. Kamao sa gada. Ikaw na gyud. Kibaw ba ka? Niagir ba ko diri gahapon? Hoping nga naa ka. Pero wa dito. Ah, gahapon. Kung ano man gud may event. Unya, so na siya nga rest day na ko. Mabawas sa siguro ko, no? Aw, sorry na good. Sa ba din na nako nga mingawan ko magtanaw sa mga naong kadabuntag. Hay, nanasa ni siya. Balik na sa siya mga banat. Aw, syempre, para mabalik sa kanako ba? Sa? Aw, I mean kanang mabalik sa kagsakay diri nako ba? Hay, ang dangi ko. Gubot kayong utok ron. O, pabay ko ka pangapi. Ah, sige. Sorry ha. Mangilom na ko. Thank you, kay ha. Matasilip ko. Okay ra gid may. Wala gid problema. Take care, may. Murag wa gyud ni siya smooth ron da. Pero sige lang, di man sa ka maka-blame niya. Kay what if inana lang gyud siya without her coffee? Sige lang, I'll try to make it better.
I hope you like iced coffee. Kaya nabugdaw na ni pinaabot nimo. Ha? Naguwat gyud ka nga naman. Kaya ganahan magkukay ko nimo niya. Willing ra ko mo wait for you. Joke. Di na sad bitar mo akong gingon. Nga na palang kasayang pagstorya sa atong feelings ha. Okay, Roy. Mura rin ikaw naghuwat sa jeep. Karon ako nasad. Gawat lang ko nimo. Tara na. See? Kapira di tambal siya mugot. Ana, bitaw ka make it better. Ang tanan bisag pasano nako ang kalibutan. Ikaw ang akong damgo, ikaw ra gyud akong gusto. Ang langit ang akong testigo sa gisad nimo. Kung magkuyog tang duha, murag yun kong walay kaila. Labi na kung mutagad, amiga nga gwapa. Murag bungol nga galakaw, bisan sampiton dili mo tanaw. Lisod na masuko, murag halimaw. Uy, Dave. Last stop na ba yun ako, so pwede na ko nang dihuwaton. Anong kaingon man sa kangahoton, di ka? Nganad sa kada. Lain ka! Sige, di na dyan kumuhitch ni mo. Di bitaw. Joke ra bitaw, may. Pero kuan ba ka nang naka-ballpen diha? Paul mo ko, bit. Naa. Borrow daw. Dili gini mo agi. Ha? Bago pa mong guna mo. Agi man na. Isuwat dahil mo number, be. Oh my God, ka-cute ni mo. Kiss ko be. Kana pa lang yung tubag no? Pero di man. Mo bitaw ni. Hala no, as in nanugo jud ka. Di, uy. Ngano man? Kinahanglan gyud. Aw, ikaw. Pero makita ram gyapon ta ugma. Sige uy, bitaw uy. Salamat ha kay imo jud kong gitipiran sa oras. Ay, pero last na gyud man. Nadyo ko pangutana. Saan? LTE na ba karon? Oo. Ah, mao di ay. Ano man? Mao di pas-pas kitag connection. Ay, nako. Dave, undangi ko. Sige na, ito na ko. Thank you. Bye, Mai. Bye! Mai! Ay sa Mai, nabili ni mo hang. Lah, unsa ka na nabili niya no? Anong dako makikognisi? Tune in next week. Hi mga season or simulay na sad ni nya musta gini nga episode no laban lang kita ani. Please don't forget to like my social media accounts at HayMalaya and my Facebook page. That's Malaya Macaraeg. See you. #Maldive.